Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw nga natong tanan no, adlaw karong Huwebes, Pizza G's, tuig 24, October 10. O karon dai no, mag-upload ta og kini ang akong suliran og handumanan sa usa ka awit. Ako ra na siyang giusa. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, ug salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni Dr. Ang akong suliran. Labi na kanang Dr. Ang akong suliran. Inuman sa mga artista nga datag kinabuhi. Sinumat ni Teresa Tirul Soria ubo sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. 30 Dalit anyos. kaninyo sa May usa ka- RMN Drama. Usa ka solo parent. Di amot buyosa sa pagkasila. Kung tumidikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong mga gipamati. Nahasol na ko niini. Kay murag daghan naman ang napiktaran nga parte sa akong lawas. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, Oh, timing ang imong pagduol din sa kusina dong. Human ako luto sa imong paborito. sa man na ma? Buwan nga akong giprito ug akong gitamatisan. Agoy! Oh, unsa man, di ka ganahan? Ganahan man. Kalamian na Mao gani. Na, lingkod na diha. Kay sukaran ti ka. Mga una tabay. Lunch break na nato. Adto ta atong tindahan nga may larang ah. Lamias ng larang dito bay. Daghang kang kamatis. Naglutaw ang kamatis gud. Kunya na lang ko, baby. Paminawasan na ako akong tiyan. Ha? Kinon sa imong tiyan. Basta mukhaon lagi ko anang imong gisgutan ba? Karang sudan nga may tamatis. Mag-aslom ba rin akong tiyan? Unsa ko labot sa matis ana? Lagi ba ang sudan mo guna mo ganina, kay buwad nga giprito ni mama, nya dunay daghang tamatis. Agoy, kalami ko na. Magana nga bisan og nahibaw ko nga muri akid ang akong tiyan. Ikaon gyud ko. Kay lami man. Pero di naman makauyon ang akong tiyanan ng mga makauna mga paborito man tanan ako sa una. Pero buas lang mo din ang akong tiyan kung makakaon ko ana. Mo ba? Labi na og may mantika nga kuan kanang sudan bitaw. Kanang mantikaon. Na, kontra kina sa kong tiyan Unya, ano ni kao man kas giluto sa imong mama ganina? Naikog mo sa kong mama. Luoy man ko. Gagawan ba ito niya pagluto? Nah, mugdangat nimo. Unya bay, kami na siya mga on dito sa kalendarya. Oh, sige. Ikaw. Unsa may gusto mong kaunon? Dadaan ka na mo. Okay, ang ama ng dili ka maniud to. Unya, unsa may mong paliton? Yabag ka man di ayal. Ibaw man di ay kang kontrato sa imong tiyan nganong nikaon pa man ka. Ingon pa kang ganahan kay kalami sa piniritong buwan nga akong gitamatisan. Lami bitaw to. Paborito ba ito na ako, ma? Pero dili na karon. Kay ingon ana man din ang sitwasyon sa imong tiyan, likay na lang. Iyan nagkaon na makauna. Wala ki, ma. Pero, ma, murag lain ang mga akong pamati, ma. Oh?
magpa-check up na lang ka ako, ma. Hoy, grabe na gyud ay ng imong gibati, Al. Kay magpa-check up ka naman. Lain gid kay nga akong bation kung makakaon ko og kontra sa akong gibati. Tanang dunay mga mantika og tamatis. Muaslom dayon ang akong kuto-kuto ug kabuhion dayon ko. Diyang dili na nako maanto sa ang akong gipamati. Nagpa-check up na dayon kog doktor. Ug unya, Ang resulta sa imong blood test, aduna ka infection. infection sa unsa man dok? Nag-positive ka sa gitawag og Helicobacter pylori infection kon H. pylori infection. Unsa man siya dok? Usa ka common bacterial infection nga makakos og stomach ulcers o gastritis o ang pinakagrabe, stomach cancer. Cancer? Pero hopefully dili ta mo abutan ng bahina. Magresita ko nimo og antibiotic nga good for 1 month. Tumanag yun ang akong ireseta nimo. Aron dili pa mo grabe ang imong kipati, ha? Okay, sige dok. Uy, simba ko ka uroy anang gikadlo ka ni mo, Al. Ipalayo lang unta na nimo. Kay na, kagamay pabiya sa imong anak. Lagi ma. Pero na naman na ko'y antibiotic nga tumaron para patay sa bakterya. Nga nung naaman in taong ka ni Ana sa kita, uy. Unsa man di imong gipangkaon nga nagkabakterya man ka. Kanala kong kanunay na tong kanon ma. Kasagaran, niya ba ako din ni magkaon sa bahay. Sa imong niluto. Pero nga nung kami, wa man miingon ana be. Kung parehas raman gani tagipangkaon. Ang buti ni mami. Ganun ka ako ramay naingon ini. Papa! Oh, baby! Oh, Ingon sino na nayayay ko ko. Oh, baby. Pero maokiras papa. Kinalan nga maokir gid si papa para nimo, baby. Love you. Kumusta naman ang imong gibati, dong? Murag taod-taod naman kang nagtumar sa imong tambal o antibiotic, no? Oh, ma. Hapit na mo buwan. Pero, namagyapon ang ako mga sintomas, ma. Ha? Uy, wa di ay mo patuos tambal. Unsa kikin bakteryahan, no? Nga wa man gid mo patuo sa girisitang antibiotic sa doktor. Usahay gani. Bation ako nga murag. Mubanhod ang akong Unsa? Uy, nganong naabot ko na sa imong ng imong gibati. O mublurd ang ako pananaw, ma. Huh? O magsigi ko kalipong. Unsa? Dili na ako kalikayan nga mabalakas sa akong gibati. Ilabi pa kay gamay pa nga akong anak. O solo parent lang ko. Usahay, muragi anxiety ko. Dinig akong gibati. Ang akong mga pangutana, mao kini mo sunod. Unang pangutana. Kung makakaon kog mga mantikaon o sudan nga dunay tamatis, muaslom dayon ang akong kuto-kuto o kabuhion na dayon ko. Nagpa-check up kog doktor og ni-positive ko sa H. pylori infection. Unsa man ni nga klase nga infection? Ikaduhang pangutana. May girisita ang doktor nako nga antibiotic good for 1 month. Pero human sa usa ka buwan ako nga pagtumar, naamang gihapon ang sintomas. Murag mugahi ang akong kuto-kuto. Bugnaw ang akong singot. Binhod ang akong unya hanap ang akong pananaw. Nya malipong sab ko. Konektado man silang tanan sa akong gibati? Tinuod ba nga dugay mawa ang simptomas nining H. pylori infection? Ikatulong pangutana.
Nagpositive ko pinagi sa blood test, bot ba ipasabot nga naasa kong dugo ang bakterya? Unsaon man ni sa pagtambal, kay hasol kaayo o nagka-anxiety nako. Dili ba ni cancer? Ikaupat og katapusan. Pwede ba ko magpa-test og balik? Kay tulo ka buwan na sab ko sukad sa last test nako nga nagpositive ko. Unsay maayo nga test nga himuon? Libre ra kani? Asa masab ko moduol? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Al. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na ninyo dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sa diyo datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender today, Doc? Kaya nga atong letter sender si Al. 30 years old, taga Zamboanga City, na siya usa ka anak, pero single mom ni si Al, attorney, no? Single mom. So, problema niya, kining pylori infection. Unsa man na? Lawom nila. Yes. Pero una niyang pangutana, Doc, kung makakaon kunog mga mantikaon nga sudan nga may kamatis, mag-aslom kuno dayon H. pylori, no? H. pylori, Mag-aslom dayon, so na siya ulcer. Mag-aslom kuno dayon ang iyahang kuto-kuto ug kabuhion dayon siya. Nagpa-check up siya doktor na positive siya H. pylori infection. Sa tiyan ni. Unsa man ni nga klase nga infection? Yes, kining H. pylori infection, usa din siya ka bacterial infection sa tiyan. Ingon ni Doktor. Doktor. Attorney Elaine Mo Bathan. bago na mo na check up akong mami ana, Dok. Check up mi ba? Sumunod kabalo ko. Bacterial infection ni siya sa tiyan, no? Nya mudagan po ni siya to ni sa small intestine sa duodenum. Yes, gastric na. O muswell ang imong tiyan, mo red, nya mo open ang source, uban ani maka-develop og peptic ulcer. So kining H. pylori, communicable ni siya to niya. Oh, ang kanang H. pylori? Yes. Oh. Through kissing, handshake, kung ikaw dili nagwash imong hand. But usually, dili gini siya ikaw prone to develop mga malignancy, no? So, kung naa kay H. pylori, pagkatambala ni siya by taking probiotics o mga antibiotic, no? Kung balikon, kung naa ka ni sakitang H. pylori, ang imong tiyan, di ka kasabot. Murag nagbutod, murag na sakit, di ba sa uncomfortable kay ka, no? So, you eat food nga medyo makatabang nimo and you drink ginger kay maka-suppress ni siya sa inflammation. So sa may mga pagkaon nga imong angay kanon kung na kay H. pylori infection, mga banana, watermelon, papaya, green tea, mo na siya, no? So, avoid lang kanang mga uncooked nga mga ayaw lang sa pagkilaw-kilaw mo diha, o kanang tugnos ug bulinaw. Kung na mo H. pylori kay mo grabe, no? Uban na ni magkinahanglan og antibiotic. Ug sagaran ni resita mo na attorney is clarithromycin, na mo na siya antibiotic nga iresita na mo kuna kay H. pylori infection sa tiyan na siya, ha? O gang iyahang sunod nga pangutana, may giresita ang doktor nga antibiotic for 1 month. Pero human sa usa ka buwan niyang tinumar, na ako no gihapon ng symptoms. Murag mugahi ang iyang kuto-kuto, bugnaw ang iyang singot, binhod ang iyang ulo, blurred ang iyang pananaw, ug malipong siya. Konektado ba day ni silang tanan sa iyang gibati? Tingdi po nimo ka og takong. Basig na po ka ang gastric emptying time ba nato kay 2 hours, ha? So avoid mga food nga maka-trigger, don't overeat. Tinuod. Kung usahay mo ka na mukaon mo tatagdagan layong katulog, magbutod biya atong tiyan. Mo gitawag na to GERD ba to ni ba? Gastroesophageal reflux disease, no? Related ni siya sa H. pylori o hyperacidity.
Ha? So- Okay. Kaya kung mo trigger man gud ng hyperacidity, dok Oo. ako hyperon man gyud ko no. Mm. Mo trigger na siya kung di ka mukaon og sakto or mukaon kag pagkaon nga acidic. Yes. Kunya, ang imong pagpanamit, pag imong gisulo ba? Kanang mga luag, ayaw pagsulot ka ng piting kay the more ka nga Bitaw no? problema. Correct. Sunod niyang pangutana. Nagpositive kuno siya pinaagi sa blood test. Puot pasabot ni ini nga naa sa iyahang dugo ang bakterya. Unsa man pagtambal kay hasol kuno kaayo nga nag-anxiety siya. Di ba kuno na cancer? Dili. Sa ako nang ginaingon, kining H. pylori infection is harmless ni siya. Nga mahimo or less ang possibility nga makanser, no? But kinahanglan nimo ginintambalon og antibiotic. Nya ang kadugayon sa pagtambal sa antibiotic magdepende sa level sa improvement, no? Nya posible nga magkinahanglan pa siya po kag antacid kay kung under stress ka, this can increase the production of gastric acid. Unsa may itambal og hyperacidity? Kana mga proton pump inhibitor. Example ani kani mga omeprazole, na nasa itong mga butika or mga antacid like may mga example na antacid. May lanta or Crimilis mo na yung mga over the counter yung mga antacid, no? Na kinahanglan. Ug ang iyaha nga katapusan nga pangutana, dok, pwede ba kuno siyang magpa-test og balik kay tulo ka buwan na kuno siya sad sukad na last test nga nag-positive siya. Unsa kahay maayo nga test himuon og libre ra ba kahani ug asa siya moduol? Yeah. Kanang endoscopy, dok. Endoscopy Kana, is a procedure nga pagahimuon sa mga gastroenterologist pagsuta kung wa bay damage dito sa sulod sa imong tiyan, no? Diagnostic procedure ng endoscopy, dili ni siya tambal. So depende kung unsay na observe sa usually mo perform ano yung mga gastroenterologist. Unsay makita dito sa gastroenterologist magdepende pod og unsay tambal nga iyang ihatag. Kato akong ipahingalan na while ago, mga suggestion lang to, pero don't follow it kung wala pay result sa pag-examine sa usa ka preferably gastroenterologist. Dahil sa Zamboanga City, dako man ang syudad ng Zamboanga City, no? Na I'm sure na ay mga gastroenterologist Yes, niya. mga specialista Buenas sa... Dias, diya mga yusoy bonito, yusoy bonita. Unsa gani na nga system, digestive system ana no, Digestive system. mo na specialista ana, dok, no? Ang Gastroenterologist. Correct. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak Areman. Daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Bunawon, Bayawan City, Negros Oriental. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Judy. Judy, kano sa pumatawag ka magminyo eh? Tabi. Minyo na ba yun? Sa tao kay? Magminyo na. Kamu ba? Anong gusto magigaya mo nga magminyo na ko? Ha? Ang mansad, nga sa itong mga barkada, ikaw mga wagid taon maminyo taon. Mga gusto namin nga maminyo na ka. Alam nga mahimutang na ka ba? Wa pa mong guna ko makita ang babae-bay nga akong dadon sa altaras kaminyoon. Sus, mura magkagkaraang tao eh. Napakay pa-altar-altar sa kaminyoon diha. Oh. Okay, ayaw mo kabala ka. Ano ka tao ba? Maminyo ra lagi ko. Ay, wala naman ko'y ganang mo sa mga amigo eh.
Kasigihan ko nilag sungog nga, paminyoon ako. May pag mag-Facebook na lang ko, aron malingaw ko. Uy, la, may nag-friend request na ako. Ubay-ubay sana sila. Kini, Jocelyn. Oh, Jocelyn pangan. Ako nang i-confirm, i-accept ko ni. Ikaw din ni Jocelyn? Gibuntak magiging akong panganoy. Pwede join na lang para sweet sad kamay. Sige. Joy na lang. Kumusta naman ka, oy? Gwapa lang gihapon. Oh, asam di ka ron, ha, Joy? Neras amo. Oh, di ba dito magkaog dumagiti? Oo, pero niuli na ko kigilain ko sa akong trabaho. Moto, nakita man akong imong name sa Facebook. Gisuwayan ka na kog ad. Mayo gani imo kong gi-accept. Oo, oy, nangitam sa kong chat oy. Gigilaay ko din sa amo. Pwede kong maana sa inyo? Pwede ka ayo. Dugayan na itong magkita sa. Maog yun. Gimingaw na hinuon ko sa atong kaagi sa una da nga magsigit ang kuyog-kuyog. Kung asa ang kalingawan. Sakto, gyud ka. Ako sad gani, gimingaw ko tong panahon na. Tagadiin man ang imong uyab ron. Ha? Uyab ka dyan. We, wala kay uyab. Wa pa tao, no? Nami daghang nanguyab na ako, pero wa na ko sugta, uy. Ay, nga naman sa di mo sugta. Dili man ako type. Be. Dili lagi na ako type. Basig, nagpaabot ka na ako, ha? Ba? Bahusay. Manghiwir ba pa ako ng dila ni mo ron? Paaka? Yay! Manghagit ay. Paaka, kung kaya ni mo. Kaya kayo. Uy! Ta. Maninood ay! Ingon bitaw ko? Garo agad ni mo. Manghawak man ka, imta uyab. Uyab na lang ta. Unsa? Ay, di na ta mga bata, Joy, ay. Huwag naibawsag ko nga, may pagtanaw ka na ako. Judy. Maong, nga ato magpantuso na to kagulingon, di ba? Sugtan na lang ko. Sige na. Alkansi na kay kunimo da. Kaya mo na akong gihagkan. Sige na lang, uy. Iyay. Uyab na lang ta. Yes, thank you. I love you. I love you too, Judy. Uyab na mo si Jocelyn? Lagi ba eh? Sure ba? Di manunin siya tuo noon. Uyab na lagi mi. Nyatis. O kun mo na, congrats. Salamat bay. Joy, wa pa ka pulis yung pagkadalaga? Wa man. Ikaw di ay. Gipulaan na kasi mo pagkaulit tao. Napulaan ako eh. Anya, sa may plano ni mo? Magminyo na ta. Ha? Pag sure, uy. Lagi. Magminyo na ta. Aron ba makakita taog liwat? Sigurado na ka ng imong hukom? Lagi. Sige. Pangatubang sa kumaga ni kanan. Wow, may problema kaya naan naman mo sa saktong edad. Masugot ka pa nga magminyo-mini Judy? Anong di man nga, nakailam sa tinig bata. Salamat kayo, Noy. Sa Noy, God. Papanan ako kay mga sawa magkakasko. Hala, pag minyo na mo, haron, makakita na ko sa apo. Day, wa pa magitay anak. Masugot ka nga, manarbaho ko sa layo. Asam sa ka manarbaho? Ato sa dumagiti. Naday kay kasudlan dito. Na mo ko'y dagang kaila dito, day. Ikaw? Sige, panarbaho lang sa dito. Kano sa makabalarga? Karong kadlawon.
nalipay sa bitaw ko, day. Kay dali na kay kong nakasawad, re. Kuandong ba? Oh, unsa man, day? Gilaay man ko diri sa atong, oy. Manhaan ko diha, be. Ah, ha? Magunsam ka, dire? Manarbaho sad ko. Ya, unsam sang trabaho ay musudlan. Bisag unsa lang good. Oh, sige, sige. Mangita ko gimong kasudlan, dire. Diri na lang napasudla imong asawa diri sa akong painitan dong. Tinood ka nang? Pasudla na lang na diri kay kuwang man sa kog tao. Oh, sige nang. Ako ingnon. Sige dong, masuod ko. Sure ka? O lagi. Unsa man na, doon na si magtrabahoan? Day, dool ra gyud. Sige dong, magtrabaho ka diha. Mao ni imong asawa dong, Jod. Mao ni siya. Si Jocelyn nang. Day, si Manang Lorna. Maayong adlaw nang. Pahimutang ng imong mga gamit diri aron makasugod na kasi mong trabaho. Unya, kumusta ka din, day? Okay naman dong. Kaya naman akong trabaho. Mainoon, day. Sige ha. Ako lang kang arion din inig-out na ko, okay? Sige dong. We, dili ko mo tuo nga minyo na ka, uy. Minyo na lagi ko. Niya mga din akong asawa, pero wala mi anak. Pilit, sige ka yung Judy, oy. Kaya masig mabugduan ka sa saway ni. Musukol, masag kong binugno ay. Hey. Ay, salamat. Out na ko. Ako atong si Jocelyn sa iyong trabahoan. Jod! Oh. Muli na ka? Oo, muli na ko. Pumas ako si mo cellphone ka dito, be. Ha? Nga naman. Nahutdan mo kog load good. Patawagas ako, be. Di ara, Thank you. Welcome. Mauna ko ni mo, ha? Sige. Uy. Bye. Oh. Giga ko sa mong lilit. Pita ba yan, uy, hala, muadto pang day ko ni Jocelyn. Nadugay lagi ka. Dugay ko naka-out, day. Ganihara ko sige tawag nimo. Wagit ka mo tubag. Pasensya na, day, ha. Giwaman mo gud sa among cashier gud ang akong cellphone gud. Wa ko kabantay pagtawag nimo. Mao ba? Tarungan ni mong cashier ha. Basig unsa na na. Gakson! Lilit! Ikaw ba maram kagbayot, uy? Mahadlok magkagakson. Basig doon makakita nato niya. Lainon niya pagsabot. Ay da, pasag din na sila, uy. Paragakos sa gani. Una ko ni mo. Sige, Lit. Amping. Ikaw, Sad. Amping. Ako na tuon si Jocelyn sa iyong trabahoan. Ganawa mo to ni Magihatod. Joy? Ikaw? Ganihara ka diha? Bago na ko naabot. Pero nakita na akong pagkakos niya ni mo. Joy, kining... Tinuod gid ang balita no nga ako nadunggan. Nga may gikabuangan kang babae. Nga pirmi ni mong gakos-gakoson. Kinsa may nagingon mo ba? Dili na kinahanglan nga may bawo ka. Ang amo mo gutong cashier good? Ang anyo laging cashier nga imong naibgan. Ha? Wa ko maibog adto niya, oy. Namtoy anak. Ayun na lang pangatarungan, Jude. Makigbuwag na ko ni mo. Joy. Ano ni aman ka? Gusto lang ko mangayag pasaylo sa kugibuhat ni mo. Dili pa ko makaatiman ni mo. Kaya may trabaho pa ko. Hi, Joy. Hello, Vin. Aksi order ni mo. Ikaw akong gusto. Murag lain magtuyo ning tawanan sa ko asawa da. Niya pa malagi ka.
Wa pa malagi ka mo uli. Nagpaabot ko nimo. Kinsa mo tong lalaki ganina nga anong sweet man kaito nimo. Aw, si Nelvin? Nganong hapit nam lang to di mo pauli sa ila. Nagsiglim tog pundo din eh. Nagpaabot to nga akong sugton. Usa? Nanguyab to nimo? Oo, nanguyab to na ako. Ang pagsugot na lang nako ang kawang ato. Nga naman, nagtuo kang ikari makamao? Makamausap ko eh. Joy, mamauli ta sa ato. Unsa? Kung gisakitan man ka sa akong gibuhat nimo, pasaylo ako. Dawatan lang ko pagbalik kay isaad ako nimo. Nga di na ako magbinuang. Joy, dawat ako pagbalik. Please, Bisag Joy. nakasakan ako. Bana tagihapon ka. Mao nga. Sige. Pasayloon ti kayo ng higayon na. Salamat kay Day. Basta isaad lang yun ako ha. Nga dili na ko ni mo binuangan. O Day, ako misaad mo. I love you. I love you too, Judy. Di mapaniwala na ika'y nagpapago. Ang puso na... Nalipay ko kay gihatagan kog lang higayon ni Jocelyn. Og aron sa paglikay sa mga tentasyon, nibalik mi sa among dapit. Di nilang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Judy nga taga Barangay Bunawon, Bayawan, City Negros Oriental. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagulahan, hindi ko kayang iwan ka. Hindi ko kayang iwan ka. Talagang mahal kita. Ang maong kaagi gibata no duwa sa radyo ni Ricky Persuela Wagaring o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.